Hi mga ka-Ronbel! Kumusta? Stay safe sa mga mulabang og dagat kay mabaluron kaayo. Ani na ta sa internal part sa chicken kay man naman ta sa tiil gahapon kay nag-crave jud ko og butchi. Bucheron na sad atong trip karon. 39 bira atong nagasto kay 30 ang butchi, city ang itlog og dos ang ahos. Ato gining hugasan og tarong. Kaunom na ko siya gihugasan og tubig. Unya, ako din siyang gihugasan og suka. Gihumulan sa nakog suka mga 3 to 5 minutes. Ako din siyang gipabukalan og 3 minutes. Na, maghuman nagbukal, imo na siyang haonon, imo na siyang kumutan og asin, mga half teaspoon ra kay 30 pesos naman siya nya, half teaspoon sa pepper. Kung maggamit mong pepper, pwede ra walay bitsin. Pwede ra imo siyang butang usa ka itlog or cornstarch or flour ra. Pwede ra ang flour i-mix nimo sa katong butchi or pwede ra dry ra nga flour nga imo na siyang gitimplahan asin, bitsin or pepper. Ready to deep fry na. Pero ako kay small amount ra ng mantika, okay ra basta inil lang kay mantika. Sa mga di ganahan og internal parts sa chicken, try na. Kay naam sa di siya protein, calcium, phosphorus, thiamine, iron, energy. Unya maka-relieve siya menstrual pain o maka-prevent siya complaints at menopause. Oh, wow! Mao kini ang butchi. Butchi ang Tagalog word, and ang English kay chicken crop. It is a small pouch-like gullet of fowls. Dig in na! Sorry diet, cheat day sa. Happy eating ninyo diha! Enjoy! Mao kini Ronbel Gums!